Si Jesus mao ang gitawag og manluluwas. Unya kining maong kaluwasan gihatag sa Ginoo nganhis kalibutan aron luwason ang kalibutan sa kaulipnan sa sala. Lingay mong tupad ing naulipon pa ka sa sala. Naulipon pa. Naidaghan, naulipon, apil na ning nanagwali, naulipon sa sala. Pag wapa mo abot si Jesus sa gihisgutan diri sa ikaduhang pagbasa, doon na sila'y paagi pagwagtang sa sala, kaning pagsunog o mga karne, kanding, karnero, baka, motoy ilang paagi nga gitudlo sa Ginoo, gihimuag balaod ni Moises aron pagwagtang sa sala. Pero wa gyud to kaepekto matud pas ikaduhang pagbasa, wa to makaepekto kay ang mga tao sige lang gyapon pakasala. Ang sala sige lang gyapon og ulipon sa tao, wa lang gyapoy malangit. Mao to ang katapusan na gyung gihimos Ginoo, ang pagpaanhi sa bugtong anak sa Dios, ang gitawag og Mesiyas. Unya nikuyog na siya, kuyog nato, og siya nagyud maoy giihaw. Og diha dapita matud pa sa ikaduhang pagbasa, nabag-o na ang kasabutan. Ang sa may nakabag-o kay ang mosunod sa pulong sa Ginoo, sa pulong ni Hesus, maluwas na kanang lahos na gid ngadto sa langit. Mo nang sugod na ta og deklarar og mga santos. Before si Jesus nianhi og nabanhaw og nisakas langit, wala tay gideklarar nga santos. Kay wap aman ma-establish pagbalik ang gitawag nato perfect connection sa tao ug sa Ginoo. Nahitabo ni pag-abot ni Jesus. Pero kining maong pagkahiusag balik sa Ginoo ug sa tao, nahitabo ni siya pinaagi sa pag-uyon ni Maria, ang mahal nga Birhen Maria. Kay plano naman sa nas Ginoo sa pagkahugno gyud sa relasyon kadtong nakakomit na ang tao og original sin, si Adan og si Eva, gipun-an na gid nis mga kaning tawag personal sins, ang pagkamasinupakon sa tao. Nagsaad ang Ginoo nga dunay babae nga ulay nga magsabak og lalaki. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa. Usa ni kakabubuton sa Ginoo nga dili matugkad sa tawhanong pagsabot. Usa ka ulay nga babae magmabdos og Ginoo, og kining maong Ginoo tawgon og Emmanuel, ang Ginoo, ang Dios uban kanato. Nya pinaagi aning pagpakig-uban sa Ginoo nato, maluwas ta. Nilingian sa dimong tupad ing na kuyog mo sa Ginoo kanunay, kuyog kanang wa mulingi gikuyogan na si Yawa. Kay kanang Yawa garbo na nya, kanang garbuhon di man na mulingi-lingi, di ba? Stiff neck ang tawagan na sa English, stiff neck. Sige, usbang sa tamo palingi kay na wa mulingi. Sige, lingi ay mong tupad, last chance na lang ninyo, lingi bas imong neighbor ing na kuyog mo kanunay ni Lord ing na kano wa yun mong linging tanan, bahala na mo diyan. Mao na niabot na ang kaluwasan, pero wa sad mawagtang ang sala. Ang kapildihan ngadtos impierno ug ang kaluwasan ngadtos langit nagkuyog dinhis kalibutan. Pero pasalamat nga nakakuyog na gyud ang kaluwasan, pero dili na pasabot nga automatic nga ang tanang tao maluwas na. Nagkinahanglan ta og cooperation, mo kooperar ta
sa maong kaluwasan. Parihara na ang tambal ba? Ingon, nana ang tambal sa COVID-19. Nya, luwas na. Pagpabaksin, pagpaturok dito. Di ka mo dool, di ka pabaksin, namiligro gyapon ka. Mo na'y teori. Ang tambal para silanat, nana. Adi man ka mo inom sa tambal, adi. Gapabilin ang tambal nga mapuslanon, pero wa mapusli nimo kay wa man ka mo dawat sa tambal. Ang question di ay, mapariha ba ka ta sa mahal nga Birhen Maria nga maoy unang midawat sa kaluwasan? Kinsa ninyo dinhi ang musunod sa mahal nga Birhen nga mudawat gyud sa Ginoo? Taas ang kamot. Huy, kinsa ma inyong dawaton di ay? Ang yawa? Pag-sure mo di ay? Na, mauna ni ron. Abi ba na ko kining tanang nanimba, padoong na ginis kaluwasan, padoong sa dinis impierno. Ug mao na itong problema. Mahadlok tang musunod sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos, pero magsigi taghangyo nila nga tabangan ta. Tabangi ta. Nago tay gitawag og inahan sa kanunayng panabang. Nyag magkuan sa tani San Roque, maggusos ta, magkanta ta, San Vicente, tabang gihapon ang atong pangayoon. Pero inig-ingon mosunod mo sa ilang gibuhat nga midawat gyud Ginoo. Dili ta. Di madapa der. Og magpabilin tang ingon ani, magpabilin ang kaluwasan nga nias kalibutan, pero jutay ra ang makapahimulos. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Tinuod ba ni ron nga mao ni inyong baruganan sa inyong pag-anhis misa? Ha? Mutuman na mo ron sa kabubuton sa Ginoo? O musupak tas kabubuton sa Ginoo, pasabot ni kuyog tas kabubuton si Yawa. O kung daghan kaayong mga tao nga magsunod sa kabubuton sa Yawa, malusno ang kalibutan, dili maluwas. Perdition, dili salvation ang mahitabo. Kaya nga naman, ang nag-operate sa itong kinabuhi, mauman ang sala, ang kabubuton sa Yawa, dili ang kabubuton sa Ginoo. Dinhi sa Pilipinas, i-check nato, naa pa ba ang immorality? Kanang magpuyo-puyo, mag same-sex, prostitution, kanana ang premarital sex, naa pa ba? Maghinay. Wa na? Naa pa ba ning mga social sins, sama anang drugas, drug addiction? Naa pa ba? Naa pa ba ning graft and corruption? Naa pa ba ning smuggling? Naa pa ba ning pagpamakak? Naa pa ba ning mga tuis o pag manipulate sa atong mga balaod? Naa. Unsa may resulta na? Kamatay, kagutom, o kagubot. Klaro kayo. Naabay kamatay ro sa atong katilingban? Naabay kagubot? Naasad. Naabay kagutom? Naasad. Muna, nanginahanglan tag kaluwasan ani, gusto kitang maluwas ani, na naman, na ang solusyon. Pero kay di man ta mosunod sa Ginoo, di man ta mo dawat niya sama sa pagdawat sa mahal nga Birhen o sa mga santos,
maglisod og lihok ang kaluwasan. Parehara na sa sakyanan ba, di na mo andar, pero di man gid mo ilisan ang dautan nga pisa, imo man yung ipamugos nga kana ra yung pisaha mo gamiton, di man nimo ilisan, di gina kadagan og tarong imong sakyanan. Moingon ginang mekaniko, palitin ig branyo palitin ig bag-o. Para sa imong ligid, flat na, buslot na, maogyoy imong gamiton, di gini mo ilisan, di ginakadagan og tarong imong sakyanan. Muna karong panahon sa eleksyon, karong midterm election, mangilis na ta. Ilisan na to tong mga na naglingkod na tong mga leaders og buot pang molingkod nga mga leaders nga makahatag lang og mga sala sa atong katilingban or makapasamot aning mga sala. Atong pilion katong makapaminos-minos. Katubang dili ba mo kapasamot sa sala, dili makapadugang sa paglaganap sa drugas, sa immorality, sa graft and corruption, sa kaning mga insurgency, kaning niang mga bisyo sama ng sugal. Kinsa nay makapaminos ana sa atong tan-aw karos mga kandidato mo na atong challenge ug maunay kabubuton sa Ginoo in relation sa atong eleksyon karong moabot. Sa kani sa kuan lang o sa national level sa atong nasod. Kaya na magitay gi atubang ron nga eleksyon. Nagsigi naman nagpangumpanya ang more than 40,000 ka mga kandidato gikas pagka senador hangtod sa pagkakonsihal sa lungsod ug sa syudad. Atong analyson, maningkamo ta uban sa lamdag sa Ginoo, tan-aw nato ani nya ang pinaka number 1 ron nga mga teams, Team Duterte, Team Marcos. Unahon na natog analyze nya human ang mga independente atong analyson. Kaning team nga Duterte, doon na ba ni sila'y kapasidad o commitment nga ipaubos ang mga sala nga atong gihisgutan nga naaros atong nasod. Kining Team Marcos, naa ba ni sila anang kapasidad o commitment sa pagpaubos sa mga gihisgutan nato? Mailhan na nato kay magsigi na sila condemn sa ilang pagpangumpanya, magsigi na sila condemn sa mga sala. Dili gani mo condemn sa mga sala ang maong kandidato, dili gani mo kondina niining mga drugas, mga graft and corruption, smuggling, immorality, mga sugal nga illegal. Di gani mo condemn mga terrorism, ana automatic dili na nato pilion. Ngano man wa man gani gi-condemn sa baba, samot na gyud buhat. Di ba? Magduda pa man gani tanang mo condemn sa baba kay matud pa ni Kristo, words is useless without the action. Kanang pagsigi ninyo ingon Ginoo, Ginoo, di na makaluwas ninyo. Butang igyog buhat, magduda pa man ganita nang nagsigig ingon Ginoo, Ginoo, Ginoo. Ano yaman na din nanimba, nagmisa ganing usa. Magsigig ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Magduda pa man ganita na. Di ba? Unsa nakagwa gid na niya gibungat. So ato na nang hunongon pagbutar. Nya kamoron, nanamoy idea kinsa inyong butaran. No, sige, bahala na mo diya. Ikaduha, arita sa personal level. Kita matag-usa nga nanimba o kitang tanang mga Katoliko for that matter ug mga nagtuo ni Kristo, ipakita nato sa kalibutan nga atong buntugon ang mga sala. Sundon gid nato ang gisulti ni Mama Mary. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Matud pas ikaduhang pagbasa, ang gikinahanglan sa Dios mao ang mahinulsulon o mapaubsanon na kasing-kasing nga kanunay moingon, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sige, testing lang ni. Para ninyo, pagbuot bas Ginoo nga mopalit gid mog slot,
Kinsa ninyo ron karong adlaw, karon lang simana ha, kutob karong Domingo, mo palit gyud slat asang kamot. Ang di mo pataas, kamo na mag-igo. Kutob las Domingo, kinsa mo palit og slat. Wa katunga. Sobra de, congratulations. Daghan namong maluwas kana sa personal level pasabot kung ang ato yung mga leaders nga molingkod sa atong nasod or molingkod sa atong simbahan dili magtuman sa kabubuton sa Dios, kitang mga tao, kitang individual believer maoy motuman niini, bahala nag-ilat ang pamatyon, ilat ang daog-daogon, atong dawaton. Mao na gibuhat ni Lorenzo Ruiz, nilang Pedro Calungsod, nila ni San Pedro, San Pablo ug uban pang mga santos nga mga martyrs. Nagtuman sila sa balaod bisan pag ang tanan hapil ng mga leaders di na motuman sa balaod sa Ginoo. Kay at the end, ang kaluwasan is individual. Matud pang San Pablo, matag usa kanato muhatag og husay ngadto sa maghuhukom aron pagpresentar sa atong binuhatan maayo man o dautan. Magilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, way kaluwasan. Okay. Ingna gusto ko, sabat na ko, gusto ko maluwas ka. Ana. So nindota na. Manindog na ta katong gustong maluwas. Sa atong pagpadayag sa atong pagtuo, inig-ingon nato sa lalang sa Espiritu Santo, muluhod ta.